15 anyos nga special child patay human matambuhan sa Punoan sa Sorosoro. Si Luan Mirondina adunay live exclusive update. May Bab, nakapangayo pa og tabang ang 15 anyos nga biktima apan hingpit gayud kining nakutluan siyang kinabuhi pag-abot sa tambalanan. Kasamtangang gihaya sa ilang panimay sa may zone Pansat, Barangay Kalawisan ang patayng lawas sa 15 anyos nga si Giselle Ann Bagyo, usa ka special child. Lunes sa gabi, miuban siya sa iyang bayaw kay mutanaw og liga sa barangay. Diin usa sa mga midua og basketball ang iyang maguwang. Matod sa iyang bayaw, naglingkod lang sa lantay ilawom sa punuan sa Sorosoro. Si Giselle Ann dihang kalit lang nasiak ang punuan ug natumba. Wala maguwan ug wala usab maghangin-hangin ni adtong higayuna. Pag human ako ni painmay tubig, nilingkod sa diri. Niya ako nangihi. Niya, nibalik na po ang kutong dahon nga, sige, tagag-tagak. Niya na si mama na ako nga, ato ko tanawin ko kung unsa si panglabay bato diha. Pag barog ni mama, nikalat lang ugoslo ang kuan Sorosoro. Muna to, naibong mi na nakuha na siya. Misibaw ang tabi-tabi sa mga silingan nga tawaan ang punuan sa Sorosoro human usa sa mga mulupyo sa dapit kinsa unang nakakita sa panghitabo nakakita og gamayng bata nga lakip sa natumbahan. Wala mo tingog bata ni tan-aw ra na ho. Aso nakatan-aw ka? Oh, ni tan-aw ra gyud na ho. Nakoy nakit-an naong sa bata. Ni tan-aw na ho, litapad niya. Pero di ko sure kung bata ba gyud to. Basta kay Tan-aw mo kanimo. oh, nakoy nakon lagi, nakoy nakit-an. Pero di gyud ko yung 100% nga bata kay siyempre pag habwa sa tao, isa naman lang ka tao nakita. Samtang ang inahan sa biktima, igo na lang sa pagpato sa iyang luha sa kalit nga kamatayon sa iyang anak. Saon man, pati man pato, badlungon, dawato lang na ya, sa may sayang matayon niya. Matod sa mga mulupyo, ang punuan sa Sorosoro, dulaan na sa 50 katuig nga nagbarog sa dapit. Bab, gisway nato pagkuha ang habig sa DNR aron magpasabot ka nato kung unsa kining Sorosoro o kung unsa ang mga posibleng hinungdan nga kinikalit lang matumba. Apan way mga eksperto nga nakahatag nato og pagpatinaw kabahin niini tungod kay matod nila wala pa extensive study kabahin sa Sorosoro. Hinuon nilang gipasabot nga usa kini ka cactus no na belong ni siya sa family sa cactus unya mo pausab kini ang unang higayon nga nakakita sila og ingon niini kadako nga punuan sa cactus. Ug so far ba mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.